Gibaha ang pipila ka lugar sa Pagadian City kung asa daghan ang na-stranded nga motorista ug individual. Human milapaw ang sapa sa usa ka barangay sa syudad. Samtang localized thunderstorms ang maghatod og mga pag-ulan sa Mindanao. Ani ang report. Jesus. Lakati danawat eh. Halos milapaw na ang tubig sa sapa sa Purok Tabing Ilog, Barangay Balangasan, Pagadian City Lunes sa hapon atol sa kusog nga ulan nga nasinati sa syudad. Makita sab sa video ang mga gapnod ug basura nga nadala sa tubig baha. Busa giling ng hawa ang mga residente dool sa sapa sa kahadlok nga musaka pa ang level sa tubig sa sapa. Narao dako biya kay ning kuan diri sapa. Nalapas na gyud siya sa tulay. Halos 3 ka oras sab nga stranded ang mga motorista ug commuter nga pasulod og pagawas sa Barangay Napulan sa Pagadian City tungod gihapon sa paglapaw sa sapa sa lugar. Sa video, makita ang paghaguros sa tubig baha nga milapas na sa tulay. Gitabangan sabog putol sa Pagadian CDRRMO ning mga kahoy nga mibabag sa kadalanan sa Purok Upo 2, Barangay Balintawak dihang nalangkat tungod sa kusog nga hangin. Pipila sab ka kable sa kuryente ang misangyad na sa kalsada nga nabira sa pagkalangkat sa mga punuan. Tungod niini, nakasinati og brownout ang pipila ka lugar. Hinuon gilayong giatiman kini sa Zamboanga del Sur Electric Cooperative o Zamsureco 2. Pipila sab kakadalanan ug palengke sa Barangay Santa Lucia sa Pagadian City nga nahimutang sa ubos nga lugar sa syudad ang nakasinati og pagbaha tungod sa kusog nga ulan. Hinuon dali nga mihubas ang tubig baha ug walay natala nga nasamdan sa pagbaha sa syudad. Sumala sa pag-asa, walay direktang epekto sa Mindanao ang bagyong Maymay nga anaa sa Kasiguran Aurora, low pressure area sa Occidental Mindoro ug bagyo nga anaa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility nga anaa sa Northern Luzon. Localized thunderstorms ang magpaulan sa dakong bahin sa Mindanao. Din adunay gihapon mga pagdag o mas sinati labi na sa mga bukid nga dapit. Inubanan nga aduna sa mga kalit mga pag-ulan, pagpanugdog pagpangilat sa hapon or gabi, epekto na sa localized thunderstorms. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.